Aw, chululot, mga kadimo, nang murag boring ra mga ito katong ganina na atong for real challenge kay murag mabitin lagi mo ato ba. So, nagplano mi nga pun-a na mo kuan, manganta na lang mi. Pero Bisaya, kanta mig Bisaya, i-translate og Tagalog, then og English. Kay para samot og laing nasod ba? Ato sakto yun, sakto, planet sakto yun. planet Pluto, makaabot na mi dito. Mars. Mars, kanang kanang Earth. Ah. So, kuan, may na lang makasabot sa sila nga i-translate ba. So, ready na mo mga kadimo? Start na ta, kuya. Oh, sige, Kaya, kuya. start, start, Title, start, title, start. title, kuya, title. Title, Bisan Pa sa Bisaya, sa Tagalog Kahit ano, kahit na. Kahit na. kahit na, sa English. Another one. Kasi English. Ang ganda ng buwan. Wala, kuya. English. Bisan pa sa English sa bisan pa. Another one. Another one. Another one. Basta, mauna na, kuya. Ah, sige, basta. Fifth Wait effort. lang mo sa English sa bisan pa. Bisan pa. Ikaw lang ako ah. Ang init ng pag-ibig. Dili sayon ang hikalimtan ka. Hindi mahirap makalimutan ka. I will never I never leave you. Okay. Ano yan, yan? Yan, balik sa kuya, nalimutan. Di mo tikto na sa da kay burag wa nagsinabot kay murag nagkalisod kay Is it English? English, Tagalog, Bisaya, kalisod kay na murag magkarambula. So, balik na tikto tag mga kadimo. Pero karon, i-sure na yun nga perfect na ba? Oo, oy. Oh. Sige. Tikto. Dili sayon ang hikalimtan ka. Hindi mahirap makalimutan ka. It's so hard to leave you again. Tud karon ako nagpaabot pa. Hanggang ngayon, ako'y naghihintay. Until now, I will waiting so you me. Na maibalik pang kagapunta. Ang pagbabalik ng kinabukasan. It's true back the earth. True back the earth. No, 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 no. Bisan pa kung ako ikalimtan mo na. Kahit na kung ako kinalimutan mo na. If you are not, remind me now. Bisan pa kung may lain ka na karon. Ka ngayon. If you are another one now. Ikaw Ikaw lang gihapon ang higugmaon. Ikaw pa rin ang mamahalin. I will love you forever and ever again. Ang maangkon. Kahit na kung masakit ang matanggap ko. Listen, look, and listen, and learn. It's hard to catch all the pain. Basta malipay ka, ikaw lang akong Basta lang masaya ka, ikaw lang ang aking tanggatanggapin. Gani! Tanggapin. If you are happy, I will catch you again. Punta sa kuya. Sa ako pa ang kauban mo. Iba pa rin pag ako ang kasama mo. You and me together again. Sa iyang kiliran, pagkamalipayon mo. Sa iyang tabi ay masaya ka. Behind the scene, you are happy. Asa ko dapat ko yan? Ako ani nag-antos niya balikon mo. Kung ako ang nahihirapan, babalik ako. I am going throw back all the pain. Woo! Bisan pa ug may lain ka na karon, ikaw lang gihapon ang higugmaon. Kahit na pag nahihirapan ka. If you are another one, I will always love you. Na, nahuman na gid among challenge, no? Ano na ikuan? Kailangan na mo itong challenge kay kaya lang, malipay mo itong challenge na mo kay next time lang, oh. Namoy request nga challenge. Comment, comment lang, comment. Oh, comment lang mo sa mong kuan. Okay. Kaya mo sa mo subscribe sad mo rin. Shout out. Shout out. Sululot. Chululot sad, ichululot mo sa mo. Chululot para updated sa mo sa mong kuan ba? Sa mong mga Vlogs. Vlogs na mo rin. Pohon pohon. Ah, bisig mo kuan pa di ay. Kaluyan. Oh, kaluyan. So, karon guys, Kaluyan. paliw subscribe dahil mga demo biners. So, please like, share, and subscribe. So, Bye-bye. Bobors. Bobords. Bobords. Shout out tayo kay Shout out. Oh, shout. So karon din daghan man sa tamiron din. Sa man. Kayo ba trabaho man yun din. Kami lang sa tulo, kami tulo. So, amoy shout out ang mga kauban, insert lang naman diri. Kasi ikaw Shout, na. shout out kay Jimboy Jimboy Abilia. Abilia. Jelfer Bokong. Si Elmer Ugis. Si Rhea Pakibo. Ters, Pakiboters. Pakiboter si Ruin. Ruin Abilia. Abiliar. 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 Oh, special shout out kay Christopher Ortiga. Buplax, may tag muwapil lang ka kay Fusion na. Busy kasi mo na. Luhon, maka kuwan ni. Shout out ka na mo. Shout out ah. Basta sa ano Buplax ay ikaw na siya kuwan eh, may baboy ko na. Ay, joke lang. So, karon guys, mawala to guys. So, ay kalimot guys ha. Subscribe. Please like ano? Sa to. Share and subscribe. Ah, Kaya share. na, basta mo na na, isaw na sila. Shout out ni mo, mo pamilya mo. Oh, shout out ko sa akong asawa. Karon karon nga gasab. Karon kay Yo, away. nag-away mi karon tungkol ani kay sa vlog pero at least akong gibuhat kay para sa future na sa din na to. Para imo ko ipalaya sa iyo. Para mo trabaho nila, layas ko nimo. Pero at least mahal ka pong ka. I love you. Mauli na ako na malayas ko nimo. So, okay, shout out nimo pero. James Oil. Ako si Owen tayo niya. Ikaw kaya shout out nimo. Mana, okay na to kuya. Wala ko na to. Shout out ko sa akong lalabs. Shout out. Shout out love Shout out love. nila. Oh. You love love. Shout out ko sa akong lalab sa Japon. Oh, shout out eh. Shout out sa ko sa akong mga crush. Ay, sorry. Crush, crush, okay, crush eh. I-view ang mga Oh, no. Hindi mo kuwan kuya. Oh, ako rin. Sige mo mga. So, so, Brad and sis, shout out, eh, shout out ay Brad and sis. Yes, sa mga Peace sa mga ubang paternity. Support ang ta guys, support. Peace, peace not war guys. Ha. Brad and sis, please like and share. Arriba. Salute. Ah. Okay, okay.